Matay na yung kinabuhi ah. Dagka naman ko nakita. Asa naman to kong amigo? Matay. Dugay na kayo ito sila nagpaabot sa ko. Ako lang gigihulat ato ba? Asa naman to sila man? Sama ni? Tao? Lobira man dahil ni. Ay, nakukumsa ni, Gib. Asa naman to sila man? May maho mang tae ron. Tae man siguro ni. Kilawan ka na ko ni. Huwag sila ba? Matita ning matay. Diferensya ay. Si Bongol mo to bay? Kinsa mo na yung kauban? Ngol! Ngol! Di man ni kadungog ng bungula. Tugat-tugag ka bungol, di kadungog. Ngol! Ngol! Uy, Bat! Ganina ra ka diha? Tay, lalangan ko dito kagi ko ginunalay dito Bat. Hey, lingkod! Hey, lingkod! Lingkod! Hey, lingkod! Lingkod ba? Lingkod! Ay, lingkod. Oh! Sakit ka ang tiray. Hinahinay lang punta. Grabe. Asa man si Buta? Ay, baka. Nangungita magagbaka. Si Buta ba? Asa? Wa lagi ko kabalo ka asa ng baka. Ako may mong pangutan-on na unsan. Si Buta! Buta! Dati. Ano ako? Si Buta ba? Buta? Ay, si Buta. Oo. Ambot kay dito naman ko layo naman po may balay o alam man po may nagkasabay po ngan hidre. Eventually. Ay, ito si Buta oh. Bots. Oy! Aman mo! Isa ka kauban niya ng upat man na sila kabuk. Kataka naman kag upa. Si Buta na oh, si Buta. Katugam kalibat di klaro eh. Si Buta gani no? Buta. Buta na gani imo ha pag nang binastosan gaupa. Gaupa. Naka gaupa eh. Tugag kabungol, di kadungog. Ayan, dire! Pastilan. Grabe, ganiyara ko mga alauna pa ko sa kadlaw nagbaklay ka sa mong balay. Asa naman? Asa man mo? Ada layon. Buta may. Oy, pare! Kumusta naman ka? Ning gwapo man ka na naman kay buhok? Nangapo. Wa pa gani tayo uyab. Nangapo. Bata pa kay ko eh. Lala na jud ay kay kabongs. Lala na gyud kay mong kabungol, di na gyud ka kadungog. A few moments later. Mga pare, kumusta naman ang taon mo diri? Wa na may konsumo sa mong balay. Sa may tirada na to ani para magkakita tag kwarta. Dito, nga sa may terada na to ni. Say kugmo. Ikaw, agad yung bungol. Kugmo? Unso mo? Kugmo. Oh, mangita mo tag kugmo. Ni ani kita diri para magsabot na mangwarta ta. Kugmo. Kugmo naman ang istoryahan. Ayaw na napat. Bungol kay na, di gyud na kadungog. Kasi kung saan na nimog syagit, magbungol pa nagsamot. Ay baog. Si baog. Inani bungol ko og Ala pa sina na. Sa may di lagi ko baog. Ngano imo ko baog. wag ite padulungan naning istoryahan. Kita na magplano, ayun na pila. Sige, sige, sige. Bungol man. Sige. Sa may buhato na to ani para makakita tag kwarta ni Bat. Bat ang nindot ani. Manulis na anta. Makayo po Ay gina. pulis. Ano nga ng pulis yung oras ba tayo mga fish master? Pinabuang naman siguro ka. Pulis, bahala. Panagan mo eh. Lagan ngol! Yati na. May checkpoint? Bukid na checkpoint? Tara ba ko'y Christmas pa? Eh? Ay, nadi ay. Uy, kita katubot. Asa?
Ay, tama na no, buta man ka, di man kita. May motor tulo kabok padung diri. Kana, mo na ni atong kuan da. Oh, panik kwartahan kay ni. Sing mudato na tani. Dako kay ni ulo. Asa? Diri. Kita mo katang. Ina ko bunal na ha. Oh, sige. Palingon ko bunal dito. Ay, palata nga natay apan ha. Mahadlok din sa tuwa. Oh, sige. Stop! Look, and listen. Palunga yung sir. Antay, unsa ni sir nga? Nabagoy checkpoint nga gabi naman aron isa pa bukid man ning taon ni. Kung na checkpoint, di na checkpoint. Tulis na. Tulis ni. Di na mong, Pero wala ba gid kwarta sir? mabili mong kuhan be, kulintas. Ate nagidani nga. Burluloy ra man ning taon ni, pinalit man doon sa muslim Buhay nga mong ni, sir. pantalon. Wala ko'y pantalon. Ate, ining style ni. Pobre patakay tulison pargid na ang unta. Ay, Mabili ang kulintas. kaysa sir naglisod bagay taghubo. Upat, traba ni kabuk. Buo na, dagana na din eh. Upat, di kabuk. Upat, kabuk ni buta. Upat, kabuk. Oh, daga. Man siguro yung mga apan siguro ni. Ate di mahubo kanina lang sir oy. Ano lang, kabila. Matay. Asa naman? Yate gyud mo. Naaday may mga apan na karon nang mo. Run.